Sausa ka up. Maayo nga kayong tanan nga mga suking ti paminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Carmi. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mahal kita. RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Carmi. Recorded by X Thunder Gaming. Tubag ako. Hagi ka po yung tubag ni mo. Ha? O basig di lang ka makatubag kay sakto ko. Dili na ko ganahan mo tubag kay kapoy na sige balik-balik. Bisag kisa dali dudahan ni mo. Bisag kisa dali sa losa ni mo. Wa kay salig na ko. Ipakita na ko nga kasaligan ka. Okay nga naman. O sa mga gibuhat na ko, Austin, mauwa kay salig na ko, ha? Unsa? Oh, Unsa na? Huh, dili ka makatubag. Kay bisag way rason, magsalos ka. Carmi. Austin, dili na ko. Undangon na nila to, gikapoy na ko. Kapyo, Nga naman. pakita sa mong naong nga magwa kay tug. Aon sa man, di ka makatug tungod sa pagsikunahuna tong imong ex nga wayayo. Ambot ni mo, Jonas, eh. Muhatag na lang gani kag kapino, daghan pa kay ko pakapin nga storya. Kay masakit ang magugumagtanaw nimo nga gingon ka na niya. Di mo deserve nga inulana, uy, Carmi. Jonas. Nakagusto mo na si Jonas ni mo, good. Ha? Sure, uy. Hala no, wag gud ka makabantay, ana. Aw, hinuon, di ka makabantay kay nabuta man kas imong grabing gugma ni Austin. Saba ka diha, uy. Tinuod bitaw. Okay baw ka? Buutan ba na si Jonas? Siya maoy angay nimong hatagan sa imong grabing pagmahal. Day. Isura gid isa kayrong orasa, uy. Carmi, Oh, Jonas. mo uli na ka? O lagi, pero lisod ba kayong sakay, uy? Lisod yun kay tinguli na magudong mga tao. Manihapon na tanda na. Ha? Sa asa man? Na may karinderya sa sunahan eh. Mas may nga mga untadaan para kung dugay tang mauli, at least busog na ka. Bitaw, no? Sakto sad. Sige lagi mo kuyog si Jonas, day. Kamu na? Ha? Di pa, uy. Dili pa. Subot ipasabot. Wa pa rin mo sagta. At saan man ako pagsugot. Gawa mo siya manguyab na ako. So, kung manguyab, imo sugton? Yes. Yes? Gisugot ko nimo? Oh, Jonas. Yes! Recorded by X Thunder Gaming.
Eh, anak na magyapon na padunggod. O gusto pa, naanam sa sa hustong edad. Hinuon sad. Kahit sa kabuhi. Kinoo ko. Dili ka. Ha? Mabdus ka? O, Jonas. May noon. Gusto na ko magpa-check up ka, ha? Atong siguro nga healthy ang bata. Ug hasta ka. Sige. You're 2 months pregnant. 2 months, Doc? Yes. Two months? Pero buwan pa lang sukan nga nainitabo na to. Sa to pa, dili ako mayaman. Jonas, sorry. Ayaw pag sorry. Di na ni mo sa... Wa ka masuko. Nga nung masuko man ko. Bisag dili ako kanang imong mabdos. Pero ako yung mga mahana na. Salamat, Jonas. O sa man, paibaw na ba nato ang imong mga ganikanan, ani? Ayaw. Ha? Nga naman. Not in good terms, miss ako mga ginikanan. Maong, please. Gusto na akong akitara mo imo tubang, ani. Carm, i-assign ko lahin nga office na to sa Luzon. Ha? O niya ako. Dako na pini akong tiyan. Mao lagi. Pero, di pa man karumbuhan na ang ipaabot ng mga anak, di ba? O mas nakusad ang rate dito. Kinahanglan kong maganda mong kwarta para sa imong pagpanganak. Mao nga kinahanglan akong dawaton. Mao ba? Ay, sige. Pila naman kaadlaw nga. Wa manawag si Jonas na ako. Ay, basi no busy lang kaayo siya dito. Nahibaw kong dili sa kunya pasagdan. Nahibaw siya nga dako ng akong tiyan. Ako lang paaboton nga manawag siya. Pila ka semana na. Pero pagyapon ko'y balita niya. O balik pa ka siya. Dili ka. Nakarealize na siya nga dili siya ang ipangamahan sa dili niya anak. Nga nila umpaman ko niya. Dili pwede nga mga anak ko nga ako ra. Papauli na lang tingali ko sa among probinsya. Ha? Ni pauli ka pero mabdos ka. Bumsaw na. Pilayas-layas. Udya mo pauli ramaday din, he? Pa! Nak, ayaw na paghilak. Lakaw na siya mong kwarto para makapahuway na ka. Sige na, ako na'y bahala ni Papa ni mo. Natugli kitawan si Dodong. Carmen! Gawas niya! Ay, nangita, di mo? Opa! Carmi, Jonas? Giyon sa mo pagtultul din eh. basta gustuhon. Pagkapangitag og pagi.
Unsa may tuyo nimo? Pasaylo ako. Sorry nga, wala kong magparamdam ni mo. Nahibaw ka nga na kinahanglan ko nimo. Nahibaw ko. Pero nadakos kong talaw. Murag na-overwhelm ko sa mga panghitabo. Murag paspas na kayong hitabo na to. Ug nagduha-duha ko kung kaya na gid ako nga magpakamahan sa bata. Unya, nganong niaman ka? Kaya natubag naman ang akong mga pangutana. Kaya na ko, Carmi. Kaya na ko atubangon ang tanan para nimo. Jonas, Ang di na ko kaya, ang mawakaw usab na ko. Jonas. Please, atagi kong lahigayon. Please, Carmi. Sud, nagpaabot ang imong anak nimo. Salamat. Salamat, Carmi. Nasaan ka? Yun ang ligaya ko dito sa aking puso. Maayo na lang gani, kay wala ko sirad nga akong utok ug kasing-kasing. Gipaminaw na ko kung unsay rason ni Jonas, ug nakasabot ko niya. Dili lalim ang iyang gisunlan. Pero kada adlaw ni niyang gipakita na ako nga mahal ko niya ug gitratar gyud niya ang bata sama sa tinuod niyang anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Carmi nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit ka dekalahan, mahal kita. Mahal kita, walang hanggan. Ang mga kaagi gibahata na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.